sa mga magpapatigayon. Laing nasundon nga balita, ipahinumduman ni Senator Francis Chis Escudero ang tanang mga higher education institution o ang technical vocational institution nga sundon ang moratorium o temporaryong paghunong sa pagkolekta sa mga obligasyon sa mga estudyante kining balay-ranan nga diin adunay mga lugar nga naubos sa state of calamity tungod diin sa padayon nga pag-epekto sa linog ug bagyo nga daghang bahin sa nasod nga giingon nga naapektaran. Dugang pa ni Escudero nga unahon na ang mga pamilya ang pagbangon o paghiuli sa ilang mga kinabuhi kaysa pag-atubang sa mga obligasyon sa mga estudyante sa tastak sa mga tungaan. Ipahinumduman, sumarap pa ni Escudero, iyang ipahinumduman ang mga universidad o mga kolehiyo, technical vocational schools nga adunay balaod nga nagdili sa pagkulikta usab sa panahon sa kalamidad. Ang mga labing importante mo ang makabangon ang mga napiktuan labi na sa dako nga magnitude nga di igo sa pipila ka mga lugar sa nasod nga Pilipinon. Sa lugar pa ubos sa Republic Act 12007 o Student Loan Payment, Ontario During Disaster and Emergencies Act, ang bayad sa mga utang uban pa mga pang-school fees ipaunong sulod sa tibuok ka panahon sa kamunidad ug hangtod sa 30 ka adlaw human kini mapapas. Isip sa usa ka autor o sponsor sa maong balaod nun, giingon ni Escudero nga dili dapat mo patol ang mga edukasyon tungod lang sa mga kalamidad. Dugang usab niya nga dili kulang ang kwarta nga bulungon ang pag-istorya sa mga estudyante labi na kung sila mismo biktima sa kalamidad nga sama sa bagyo o linog batok pa Escudero. Ngayon panayon ang midterm exam sa mga universidad o mga colleges sa nasod diin nagkiklaro na usab pagbalik o gipasabot ni Senator Escudero na sa balaod ang mga estudyante na makagamit sa moratorium nga mahimong maka-enroll gihapon sa sunod nga mga semestre. Gidasig sa tingili nga ang mga eskwelahan nga maghatag og payment relief o tabang program alang sa mga napektuhan nga estudyante. Dili usab ang usang forma sa waiver o pagduag sa mga makakawala sa benepisyo sa moratorium sa tabang gikan sa gobyerno. Si Senator Escudero kaniadto nga maoy chairman sa Senate Committee of Higher Technical and Vocational Education maoy nagbugla sa Republic Act 11984 o No Permit to Exam Provision Act ang nagtugot sa mga estudyante sa mga kabus na magkuha gyapon sila og exam bisan wala pa kabayad og tuition o uban pa nga balayan sa eskwelahan. So balak pa Escudero ang mga estudyante nga napektuhan sa kalamidad dili giilang disadvantage kung mapanatud-an sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kakulangan sa bayad dili angay nga mahimong babag sa ilang edukasyon makakita lang sila o paagi aron mabayaran ang utang sa umaabot nga panahon matud pang Senador Escudero. Report.